mayong buntag ninyong tanan. Nay mga pulong nga atong makatabang, atong mabitbit ba sa atong pagpadayon, sa atong pagpamalandong karong simana, labi na sa first reading, mga pulong sama sa malipayong mga lagad. Mo alagad ka nga malipayon, nindot balik-balikon, malipayon unta kong mualagad, malipayon unta kong mutrabaho, inana, kaalam katong ingon magbadlong, magtudlo, kaalam, pagtuon, ato ning ilhon ta ug pangayoon ta kanang uslan ta kanang tinguha, katong grasya, atong pangayoon, nga ang atong tagsa-tagsa kakasing-kasing maable aron matud pa malipayon kitang mag-alagad sa Ginoo, mag-alagaray sa usag-usa, mag-alagaray sa usag-usa. Kaganihang ambot rong adlaw, wa ko kayo pa katuhog ba kay karong ambot nga nung alas 2 pa lang kaniha nakamata man. Uy, basta Domingo alas 3 pasado, pero ganiha usa sa mga Domingo nga pastilan sayuha pa nya wa na may mahimo kay alas 2 nya ug mo padayon kag katog alas 3 mahinay ka no niya ang alas 4:30 mapagan unya ni bangon ko pastang lawgawa sa pagkabanguna alas 4 pagbagting ni pasyo nabot na ko diri sa ubos pastang lawgawa sa yung kaning musayo na ngit para ba wa pa man masigai niya usahay kanalaging sayo kang naog niya sayo sad kang mata sayo sad naog daghang kang makitaan niya sayang kanang akong mga naunang nakitaan bati man gilainan ko sa akong mga nakita ngit niya ako bito nang ginan nga ngit man ingon ba siya ingon man kapader wa pa may tao niya sayo pa man di siya nato pasigaon pero ampot niya pag andar man ang electric pan bisag may tao pastilan kamahal na bas kurinti nagri tadaw ka sa kurinti mahal bayranan ra ba niya mikanit nga to sa microphone nag-out kaganiyang buntag lawgawa nag-out microphone niya Pistar Baros ka Santa pasti dagan bang nagpabunyag tingali kay pista sa Kasanta giuwan ra ba kagabi nanya dito ko kaganiha kay na may bay nagpa-blessing pastilan gikuyawan ko kay tricycle ra bang gisakyan unya palingkuron ko sa tricycle dito sa tubangan mubo man unya magkungkong man niya kining tiguang ug magkungkong lisod man sus di angkas ko diri luyo sa driver unya pastilan kusog man managan ang sungog-sungugon ka ba patalaw gawa kusog man managan ang sakyanan unya pusod pita hindi panagan ko agoy hapit kada bitaw pas kanabang gisugdan og ingon ana ang imong plantaw niya sugod na guba-guba mekanik niya karon pag nahibong ko ano
daghan ba nga ng kanit-kanit? Unya, usahay mo ra ba'y makitaan? Unya, usahay mo yung madala. Unya mo yung madala nga imong balik-balikan, ang imong adlaw maguba, tanan. May gani, ganiyang buntag. Pag human sa misa, na yung mga bata, tinga, magmata naman yung mga batag sa Yudiay. Ninikuman sa misa, ang mga bata, mga riman sa tubangan, sama sa gihapon, mangamin ba? Kaganiha ang sa mga bata, kaganihang nangamin. Kanang nindot kistanan og disposasyon, nakayangog ko, ninduta nila. O sabay ilang nakita karong buntaga, nga murang magaan kay ilang buot, mailaman sa ilang ginunitan, inig amin. Nakayangog ko sa kong kaugalingon ba ko, pastilan, mayo unta, ako sang makitaan, ang kanang nakita sa mga bata ba, nga, murag na nila ang kahinangop, nga muduol ug muamin. Ambot ngano sa ganihang buntag, gibawi-bawi tingali sa akong mga nakita, pagkakatapusan naman sa noon, naman si dagang nagpundok nga rin, human ba ng misa, na na'y magpa-blessing, butang nila diya, nauso naman sad nga, naasay mo pundok para magbindita, ambot kaganiya daghan man sad, nga sa kadaghan, di man lagi maigo sa bendita ang malukob tanan. Maditahon sa ginutong tiguwa nga, kaya nang mubo niya, mubo sa buhok niya, mubo sad, natunga man siya sa mga tao. O niya, naghilo man, Magimay ka Maria, Santa Maria, mitingog bitaw si tiguang o gingon, wako mabasa pader. Ninduta paminaw siyang tingog, wako mabasa pader. Di akong giusban, ang uban ko ng nalingaw, ikaw ninduta sa, may katawa lang, wa masad masuko, may katawa lang, miingon lang, wako mabasa. Ikaw, nindutag disposasyon ni Manang, bisan karong buntaga, na ibiduol ganiya, tas-tasar matugidad, tira, naraday, 75 yung mga edad, no? Talipay ginako ni mo inday, gipangutana, nalipay kag, mipahiyom kag, giingnan, malipay pa wag ka mukaon ug bahaw, basta lawgawa, may katawa. Malipay pa ba kang mukaon ug bahaw? Nahimuot. Basta lawgawa. Nakaingon ko, ninduta, nato balik-balikan. Doon na biday mga panahon nga si bahaw makahatag na itong galipay. Nasa'y panahon maglago ta, kay daghan kayo bahaw. Inanad daw, danghag na mo, usik man, labi nagdi makaon. May lagmukaon sa naslag tinugong ni kaugma. Pero kanabang, mahinumdum ta balik, nabisan si bahaw, maghatag na itong galipay. Na, ato ning sumadahon, while daghan sa atong kasinatian, makita, masugatan, nga makapapungot o makapahuyo sa atong abaga. Daghan sad baya, bisan yano, sama sa bahaw, kanang makahatag na tog kasibot o gagaan sa buot. Gani padungad to sa, kanang gitawag nilang kalipay. Ha? Usahay, dunay mga panahon nga sa mga pagbuhat-buhat, ginagmay man o dinagko diya suod sa balay, bisan sa pagpanglaba, kay panahon, bugat ang pagkuso-kuso. Nasa'y panahon nga taguhi-taguyan lang. Nindot atong balikon, padayon kita, atong iapil sa atong mga pangaliya, atong iapil sa atong mga pag-ampo. Ginoo, abli akong kasing-kasing. Aron, pisan sa kagamay, mantigo gihapon kong hubati.
sa katagbangan ug kalipay. Sa gasa sa kinabuhi nga imong gihatag. Ha? Kanang grasya ha, atong pangayoon, padayon. Hapit na bang kalag-kalag. Hanghang man. Buha nga bitaw ning mata. Basa-basa. Ni usahay. Ako nga naon kay basa-basa man. Unya, makaingon ko nga na magkanimuta. Basta lawgawa. Kabantay mo ng manamin. Inipanamin mo kung imong una-una. Mutanaw kung doon na may muta. Stan duya. Duoy kay imong naong. Ang imong naong, ang bantayan, ay mo lang mata. Kay muta mo itanahon. Basta lawgawa. Hindi ka man naman mong tanaw. Wa na. Kay nakuha na. Ang imong una-una. Magbalik-balik. Natingali. Basta lawgawa. Sayang ba? Nganong ato mang mataligaman ang pagtanaw sa kinatibukan? Nganong si mataraman o nganong usahay si muta raman sa atong gustong tanawon? Basta lawgawa. So, balik kita. Kay pista ra ba sa kasanta? Daghan ra bang bunyag dito. Lawgawas sa mga balay dito. Sa gawas. Daghan kayong nagbarog. Butilya na lang sa beer. Red Horse. Gihurot tingali gabi. Manginaw ta nga naalang gihapon karon. Mga taga kasanta, kanang kung mahimo o nay sobra-sobra gahumba, kibaw na mo asa ipadong yatag, ha? Sige. Padayon kita pag sa ulog. Pangayoon ta kanang grasya. Mantigo kitang musaulog sa kaanindot sa gasa sa kinabuhi. Ha? Bisan sa atong pag-alagad, mantigo kitang mubati sa kalipay. Padayonon ta kini pagampo, pagpangayo. Aron sa atong pag-alagaray, magmalipayon kita. Ha? Sige, 8:30 naman hapit. Dapiton ko kamo sa pagpanindog.